Ug karon, mga higala, niya ang sumpay ning bag-o tang sugilanon. Awit sa Lilo. May adlaw! Oh, uy. Kinsa man ni mga tawana? Kabangis bag mga naong ini. Usay ato ninyo. May gipangita mi. Oh, patay. Usay patay, Marlon. Ha? Nangita mig tao nga Narbaos Beach Resort. Mga lalaki among gipangita. Oh, ay, salamat. Oh, ikaw unsa man? Ah? Nagamusod pa ka helper sa beach? Unsa imong nakamoan do? Kuan, akong trabaho sa syudad kay security guard. Security guard. Oh. Ah, ako! Uy. Ako sab! Sikyo ko, sikyo! Apil ko trabaho, ha? Sige. Kani si Baykaloy ang manarbaho. Sige. Ug maayo interview ha. Sa buntag. Alas 7, tuwa na mo dito. Okay? Yes, sir. Okay, sir. Yes, sir! Sige. Ato na ta maglabang. Ala! Ala, ala, ala! Ala! Nano ta trabaho ba Marlon? Kapalit na ko puruli ni! Mugwapo na si Kaloy ini! Abay Marlon! Oo, oh, gwapo na gyud ka. Mao gyud kay doon na tay trabaho. Mao gyud may tabo gyud, mugwapo na gyud ka. Yes, sige! Unya, palit sa ko, burp! Oo, unsay burp ba? Bahagod! Bahag. Ay, ganong nagtabi pa man mo diha, oy. Kanus aman ta mamauli sa payag. Kay ganahan akong mupahuway sa dayon. Ayaw lagi ana, Lula oy. Magbuot man ka kung kanus ka mamatay. Ay, naunsa man ka. Tiguang ako. Ganahan akong mutikongkong sa banig. Sige na. Ikongkong ka sa banig kay amo kang helokoton. Gusto na inyong pagpasagad og yaw-yaw din oy. Panganda mo sa interview ninyo ugma. Kaya ako moadto ba kog sa lungsod. Mamalit ko og mga gabit para panagat, para pamasol. Oh, sa baa din nga matuog ining Lola oy. Pero anak gyud niya sa tatay. Kay mao man sa nang hinagukan ni tatay. Ingon ana gyud sa una, muhagok sa tatay. Away Marlon! Away Marlon! Away Marlon! Uy. Ani lang ko gawas lantay tuga. Tabak man sino na ikaw oy. Na, sungsungin na lang imong dunggan o gapas oy. Nanagoy gapas. Nguwa man. Aw pagisig panapton dito sa okay. Ipasla ka ng imong dunggan. Ugma bay. Naa na di trabaho bay no. Oo, naa na kung madawat ah. Lakaw na dito eh. Misaka ng tubig sa ilawom sa nataran ining atong payag oh. Di ta maarang din sa lantay. Katuog na dito. Una lang oy. Sige. Ay. Mingaw naman ay. Tugnaw na gid dinis payag. Ug miabot na gid ang tubig sa dagat dinhi sa ilawom sa payag. Magigahigdan lang una ko dinis lantay. Ay. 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 May tagmadawat ni si Kaloy ugma sa among apply ang trabaho. Marlon! Dito sa timon! Ayaw buhi ang timon sa itong sakayan! Doon lang kita sa Isla Calavera! Sa katapusan, nakita na kita ang atong gipangita! Ang Isla Calavera! Tay! Dagko na kayong bawd, tay! Ayaw ni pagbiya sa pambot, ha? Bisa kung sa beta mo! Mo na kini ang atong gipangita! Ang Isla Calavera! Madato na kita, Marlon! Madato na kita! Oh, tay! Oh, uy! Tay! Dagkong bawd! Pagbantay, tay! Ah! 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 ko na sad ko sa nitabo namo ni Tatay Simeon. Gilamoy siya sa dakong bawod sa dagat. Ug wa ko siya matabang. Oh. Uy. Unsa man ron? Uy. Unsa ron? Mura man og babae nga naglaylay. Our hero claims a warrior's heart. Unsa man ron? Kanindot. Kanang pamation sa iyang uni. Pero, yun na. Mura man og tuwa ni gikan sa laod. Husto. Tuwa gid ni gikan sa laod. Day! Day! Kinsa man ka naglaylay diha? Oh. Wa man sad ko'y nakitang sakayan sa laod. Kinsa man gyud karong naglaylay? Mura man og niluag ang akong dugan nga nakabati sa iyang huni. Oh, usa! Oh, usa na siya. May miamag sa laod nga naigo sa silaw sa lingin nga buwan. Tuwa na! Tuwa na! May mikidlap gyud sa laod. Unsa man kanang nagkidlap-kidlap sa laod? Diyan sa mga sakayan. Kanindot tan-awon sa nagkidlap-kidlap. Ug ang huni. Kinahanglang maduol ni nako. Nindot kay ang kinidlap. Murag makagaan sa dugan. Ang huni kanindot pamation. Abay! Ayaw mahingo ka, Bay Marlon! Uy, Bay, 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 unsa ba? Bay, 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 ayaw tol! Pagkamatay, bay, oy! Mga pre, ba tao na trabaho, bay? Dali, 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 Agay, uy, agay, uy! Uy, nang liog na ako na unsa mga nikap. Ayaw mahingko ka, bay! Agay. Langoy yung kasalan! Sa kalayuan na, bay! Ha? Wala ba kulot ang bal? Paso sa impyerno! Dali, bay, Marlon! Agay, agay, hinaya lang ko, hinaya Ayaw ko. hingko ka, bay! Oy, agay! Dali! Dali! Ay. Bay, ayaw kamatay, bay! Kadiyot lang, kadiyot lang, kadiyot lang. Buhi isa ko, oy! Di pa ko mamatay, oy! Buhi ko kaloy, buhi, buhi ko! Ah! Aray, aray! Aray, bay, oy! Natuok na ko nimo. Ah. Imo mo kuwakli! Oh, naunsa man ka? Unsa man mo dinhi sa buwan? Nganong nasaba man mo? Imo apo la! Maghikog! Unsa? Ah. Maghikog ka, Marlon. Naunsa man di ay ka? Gibuwagan ka sa imong uyab. Ay, wa taon lola, oy! Nga lugod taon maghikog man ko. Nga wa man ko uyab, gawas pa. Ako taon tong pangitaon si Tatay Simeon, lola, oy. Unsa man di ay itong gisulti ni Carlos? Ang buta na niya, eh. Niubog raman ko sa Mao na lola! Miubog pa siya dito! Oo, doon sa kandil! Doon sa kandil! Maghikog lagi ni siya! Di lagi ko maghigog. Doon na lang ko'y nabatian. Og unsa man sa bang imong nabatian? Kuan lola kanang kanta. Dunay nagkanta sa laod. Ah, Marlon, Marlon. Lola? Pag-amping gud ha. Ayaw gyud palayo dinhi sa mama kung makabati ka og nagkanta sa laod. Na, nagkanta, bay? Unsa may ang kanta? Kana, pareha niya. Aringa ribi. Aringa ribi. Oh. Sabak ni ribi. Sabak ni ribi. Wa siya mo kanta, oy. Naglaylay lang siya. Naglaylay. Oh. Oy. Yaon na. Hala! Ang ungo sa dagat tingali na, bay! Usa? Nayabag ang taong kanang imong giingon nga ungos dagat, oy. Ah, basta, patuon ako, Marlon. Ayaw paduol sa tubig sa dagat kung makabati ka sa maong huni. Sa sunod nga makabati ka niini, ako ang tawga kay andam na kong mamatay. Tuwa na sad, lula sad, oy. Wa ko magkomedya. Ipadagit ko sa mga ukoy sa dagat kung mahimo. Abay! Abay! Bangon na bay, manarbaho na ta! Ay, Abay! unsa ba? Pagpuyo gani diha kaloy. Tuka pa kay ko, oy. Abay, manarbaho na ta! Malit ta! Oy, mga apply pa ta, oy. Wa pa ta makatrabaho, oy. Bangon na diha, Marlon. Lakaw na mo. Pamahaw na mo kay mga play mangkaha mong trabaho. Maayo na lang, nindot ang lungon nga imong mapalit alang nako. Na. Ay, gud pagsige gisgot og kamatayon nula kay kabuhion na ko ana. Ay da, adto magyud tatanan paingon dito. Sa abog kita gikan, ug sa abog usab kita. Na. O lagi. Unya na nang imong patay-patay diha, lola. Manarbaho pa ko para ikapalit og makaon nimo. Mabuhi paligi ka. Ah, sige na, Bia. Ikaw na, Sab. Kinala ma-practice ka sa pagpabuto, og armas. Dad, dili lang ko ana. Mahadlok ko. Kinahanglan makamao kang mugamit niini. Kay hapit ng adlaw nga atong gipaabot. Uy, Billy, niya na imong dugang trabahante. Pasudla. Busod. Busod lang, ulo. Here. Ah, sir, may buntag. Mayang buntag! Kamo ba ang musod pagkaboy? Ah, boy diha ang imong gipangita, sir? Mga boy ang akong ipangita. Uy. Aron mo'y matiman namo sa among taas nga biyahe. Ah, manglarga mo, sir? Oh. Ug kamo ang musilbi namo didto sa laot. Mga kaigsuonan, gidapit ko kamo sa pagpamati sa uban pa mga sumpay ning bag-utang sugilanon. Awit sa Lilo. Sugilanon nga sinuwat ni Generica Vidad sa direksyon ni Alex Repulio Lara. Music and sound effects, Randy Padayaw Suson. Recording editor, John Lloyd Gabiana. Mga tono ug kasikas, Alduin Nacorda. Laing dalit kanato sa RMN Drama.